You mentioned about graft and corruption. Why did you want this to be heard right now to the devotees? Kung anong importante nga mo utilize ang simbahan in mga kasabtangang issue sa katilingan? Yes, ako gitong gipasupot no sa akong wali no. Gituyo gito nako nga ipasupot nako ilabi na nga daghan mga devotos kay tinuod daghan mga devotos ang ilang kinabuhi natarong gyud tungod sa ilang debosyon sa mahal nga birhen. Nahimo sila mahigugmaon, nahimo sila matinabangon ug maluluyon. Pero di po nato ikalimod nga nay mga devotos nga bisan sila pagdebosyon ang ilang kinabuhi ag ipuy-an sukwahi no sa kagustuhan sa Dios. Mo na nga it was an important challenge for many devotees no nga to be faithful no and to follow always the will of God in our lives. Kay kung di nato nabuhaton mahimong sukwahi dili sibo ang atong pagtuo nga ang atong kinabuhi lahi man no nga atong gipuy-an. So ako tong gipasupot ganina para nga mas madasig ang uban nga maningkamot gyud nga magmatinud-anon sa ilahang nga devotion.